Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kaalam, non potest esse deuteronum cui non seves veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuoran ni pasukan. The highest truth of all truths is the Word of God. Ang labing hataas na ng kamatuuran, maumpong sa Diyos. O kini mo'y giingon nga sukaranan sa atong pagtuo, ngadtos kasuguan og sa pagpamatuod. Kung dili siya magasulti ning mga butanga, way kabuntagon alang kanila. Maigsoon, may gabi ni ata sa atong tulumanon, uban nato si Brad Aling Bacalso sa mga Catholic Faith Defenders o labing gila nga kugihan nga Catholic lay minister tunga sa bukid kada Domingo ug dito'y mga kapilya nga layo na kayo sa buhilaman. Sabot din na katuman silang Sunday obligation. Pero sa paghimo sa mga Catholic lay minister sa kasaulugan sa pulong, nakadawat na sa panalangin ang mga taga-bukid nga makasimba na kay ang mga pare ni acknowledge nga matuman sa mga Katolikong na magpuy sa bukid ng ilang katungdanan madomingo pagsimba sa Ginoo pinagi sa kasaulugan sa pulong kay doon na may pagsangyaw sa may balita kung ebanghelyo o na sa pagpakalawat sa mga lawas ni Kristo o gipasiyunhan sa mga pare nga nagpakumpisal dito sa bukid o makapadayon sila sa pagkalawat kung wala sila'y salang mortal. Musa pasalamat sa atong mga kaubanan nga nagapaminawsad o ato ning pataliwad anong mabu nga pagampo sa ngan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ginoong Dios langit tong amahan pinagis nga ni Jesus San Juan 16:23 Jesus mingon, bisagon sa man nga maayo inyong pagayoon sa akong amahan, gamita akong ngalan, kay dili mo balibaran. O Diyos, nagagamit kami o nagasandig kami sa balangalan ni Jesus, lang itong amahan ni Yahweh, ibubo ka na mo ang imong kahayag ng Espiritu Santo, nga samtang magtuon mi sa imong mga pulong, amo ning makatunan, mapuyan, o gamo sang ikapaambit suman nga nakinahanglan. O mangayo usab kami panabang. Sa pagampo ni Santa Maria Birhen, kay ngayang pagampo, di man kabalibaran siyang anak. Langitong amahan o Ginoong Hesus, dunggam pangamuyo sa imong mahal nga inahan, the Mother of Jesus, Blessed Virgin Mary, sa iyang kabuutan o kamapobsanon, nga itong mga pagampo atong ipadaan ni Santa Maria o dili siya balibaran. Kini gipangayo nato sa ngalan ni Jesus, Ginuog manunubos. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So niyata sa atong tulumanon, kapila na ro sa September nung aling? September 2. Oh, September 2. Happy na sang Pasko. Basta gani doon na ang December. Sa magandang takanunay sa atong panglawas, labi na sa atong kalag. Nga kanunay nato hinagbo nga atong manuluwas diya sa mga sakramento. Ilabi na sa sakramento sa pagkalawat. Kaya itong madawat ang iyang mahal na lawas nga mapuyo ka nato, o ang gahom ni Satanas o mga tintal magalibot ka nato, daling dag-on o lupigon sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi. Sa dili pa ato dahing social concern, sa Talisay City, Cebu, ang atong
LGU nakadawat og daghang mga awards pinagi ni Mayor Samsam Gulyas batan-on nga mayor yang gipika si Ria Congresswoman Gulyas sa 1st District og ang iyang Vice Mayor nga ligdong butan matinabangon sa si Vice Mayor Richard Choi Fernandez Aznar. Niya ang mga konsehalis nga muning musunod si Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabigas sa kong pagumangkon, si Danilo Caballero, si Ferde Rabaya, Gail Restauro, si Atty. Rocky Bass, si Alecto Bacaltos, si Fi Ilanan, o sa ABC, Association of Barangay Captain President, nga mao si Inday Josefina Conchal, automatically member of the council sa city, o si John Restauro, ang iske. Og daghan kayong gihimo ni Mayor Samsam nga nakahatag og kalipay sa mga kabos. Og kada Huwebes, one at a time, maduaw niya ang 22 ka mga barangay. Din niya mga doktor, mga nurses, nga motiman sa mga masakiton dito nga dili na taon makabot og i-resitahan di kapalit sa tambal. Dana ang mga tambal. O usab ang dental clinic, kung doon ay mga sakitan sa ngipon, ang gaman nato, mohim na sakit niya, nga natong sakit sa ngipon, o mga bugado sa nga konsultahan sa mga barangay members, kung doon ay mga dagkong kakulian, mga konsultas malaon. Doon sa mga gidang binhi nga matanong sa mga nataran sa mga kaigsunan. Nga may bawang sa mayor kung doon na ba yung mga bata nga dako na nga pagitaon mo ka eskwela tungod sa kakabus. Nawa pag-yun birth certificate. Matabangan sila. Labi na sa mga batanon nga nagkinahanglan kayo. O doon ay mga contagious disease, kadlukan nga sakit, may bawaan dayon. Maandam dayon ang mga tabang nga gikan ni Mayor Samsam Gulyas ug siya makauban. Og labot pa niya na, kung matuta sa City Hall, sa Talisay, Luyo, na ang dialysis clinic nga way bayad. Daghang mga igsoon na ito nga antos niya ng sakit nga kinahanglan hugasan ang dugo o kini dakog beranan ko na ta sa mga private hospital. Pero diya, libre, way bayad, lipay kayo ang katauhan sa serbisyo ni Mayor Samsam, Vice Mayor and the Council. O nga to sang kugihan kayong Congresswoman sa 1st District, si Honorable Ria Gulyas, magdasad o mga proyekto nga ikapon niya sa unom ka LGUs, local government units, o uban nga ikatabang sa mga idarana, mga tigulang, o sa mga batanon, o sa gimahal sa katawhan. Ang maong serbisyo ni Mayor Samsam Gulyas, ug nakadawat siya duha ka dagko kayong award. Napay daghan, pero kini ang una ang Asia Pacific Luminar Award. Nga panahon sa COVID, kalilisan kayo mga hitabo, o doon ay mga panalipod, o daghang mga kaigsunan nga na biktima na luwas pinagi sa makanunayon nga pag si Mayor, mga doktor, hospital, mga tambal, o isolated places nga dili sila makatakod. Moda nga ang Asia Pacific Luminar Award, nakalantaw niya na, kadawat siya ganti, o ang Tibo Council, dana sa Vice Mayor. O, niya ang Seal of Good Governance, usa kini ka award nga mo'y kinatas ang award sa local government na dawat sa ni Mayor Samsas o sa mga kaubanan niya. Si Mayor Samsam, doon ay action agad kanto mga kaigsunan na itong na biktima sa mga sakit o disgrasya ba, na doon ang action agad nga mo sunod aron ipadangat ang serbisyo sa
pagluwas sa kinabuhi uguban pa murang iyang action agad. So kadawat siya daghan nga mga awards sa mga batanon, iyang pagserbisyo sa mga kabataan daghan kayo o lipay kayo ang mga kaigsunan nato sa maong serbisyo. Sa dapat na mo adto surahan atong paminaon si Brad Aling Bacalso. May gabi, Brother Sok, ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa buton sa tong Sibian ini atong istasyon DYRF 1215 sa dial sa atong radyo. Ang imong paybaw, Brother Sok, nakabasa ko nga one of the 10 top performance congresswoman, si Congresswoman Ria. Siya usa sa top 10 top performance. So ako nabasahan sa Laing Congress. distrito dong Aling. Sa Niya man sa lain-laing mga first district distrito. si Honorable Rhea Golias, Congresswoman. Akong nabasahan. Mayo kayo, kay iya yung gipakita ang mapadayunon nga pagtagad ug pagalagad. So, usani ka talamdon kay ang usa ka servant leader sa usa ka community, it's not for honor, it's not for money, but for the service of the poorest of the poor. Muna na purung-purungan siya dong Aling o pasidungog One si of the 10 Congresswoman top performance. Rhea Golias, one of the 10 top performances mga gila sa atong national government. Ni Brother Sok, kana sa dilit pa ato ding i-acknowledge atong mga kaigsunan o atong ipaibaw di ay nga kita live ta sa Facebook sa DYRF. Kunya gi-share ni sa tagsa-tagsa na to nga personal account, sa akong account Aureliano Aling Bacalso, sa iyo sa nga Brother Sok nga pili sa research ninyo, Socrates Fernandez Facebook account. So Brother Sok, niya tayo nindot na hisgutan karon kaning ako bang na tanaw o naay giingon dito sa Biblia, Brother Sok, na ayaw ka mo pag-inom og mga bino ay makahubog naman na sa Levitico akong tanaw, Brother Sok, Levitico 10:9 nya sa Proverbio sa 23 kalimot ko sa kuha na to versikulo nga laot ko nung tao nga mag-inom og bino, pero di ba ka ni contradiction, Brother Sok, kaysa Juan Kapitulo 2 versikulo 3 ang unang milagro nga gihimo ni Kristo katumang nahutan og bino diha sa kasal sa Kana nya ang tubig iyang gihimong bino o nahimong nindot kay nga first class nga bino ang gihimo sa Ginoo. Nya si San Pablo sa 1 Timoteo 5:23 nag-ingon sad nga inom ka mo jutang bino para sa kuto-kuto. So dili ba ni contradiction, Brother Sok, nga ningon man dito sa unahan nga alaot sa itong inom og bino nga makahubog. Unsa magibuot pasabot ni paliho ko no explain, Brother Sok. Ang libro sa mga sinuwat ni San Pablo Apostol sa Galacia Kapitulo 5, ang gisgutan dito nga ang usa ka tawo nga mahubog og bino dili siya kasuot sa langit kay usa ni ka pagpasipa sa balaang templo sa Dios nga mao nga atong lawas. So ang gisgutan paghubog kay sa 1 Timoteo 4:5 ang tanan nga gihimo sa Dios maayo. Mao na kanang pagpananom og paras, grapes, mao man himo og bino. Ya nalaing dapit sa kalibutan, tingali sa desierto ra moywa, nagtanom gyud og kining grapes, kining mahimong bino. Ya dagko kay mga negosyo sa bino, nga mahalon kayong bino, ipamalit na. Pero mo lagi nga drink in moderation. Mo itong isgutan mo sa 1 Timoteo 5:23 nga ningon si San Pablo, inom og jutay nga bino, tambal ni para si mong kuto-kuto.
sa ito pa ang ginili exist kanag yung paghubog mo na nga sa may kalainan dungling sa palahubog o palainom. Mo inom niya dili hubog. Oo, damay tawag yun nga minom og bino o palitan kada misa sa pare na mo inom gyud ang pare og bino. Niya mo muni nga tong ideal person model o paningingnan niya nganong mo na pagganga sa sandok papa ng misa aron nga di mo inom bino kaya di man sa pag-inom og bino ang pagkasa sa pag-inom og bino kung maghubog ta kay sobra gani makasunog man na sa atong atay sa atong baga o dali kayo mamubo ang kinabuhi sa tao. Pero tambal sad matud pa sa Pablo 1 Timoteo 5:23 tambal sa na kung minom kalagtiw tay alang sa imong kuto-kuto. So mo na nga klaruho na to nga kanang palainom mo inom na siya pero di maghubog. Pero pala hubog gamay inom og dako hubog na siya kamang na pagpuli. So dako ng sala batok sa Dios ang paghubog og bino. Pero kung pag-inom sa kasarangan in moderation, dili na siya. Tungod kay ang atong Ginoo sa gisulti ni Brad Aling Bacalso sa San Juan 2, the first miracle happened is the miracle of changing water into wine. Unang yung milagro ni Kristo ang tubig gihimo nga bino. Yang ipainom sa mga tao nga yan tuigayon na sa kasalo-salo niya na kinanglan sila og bino. Usa gi-supplyan sa Ginoo pinagi sa pag milagro. Pero nahibaw ta nga way record way hitabo nga dunay nahubog sa bino nga gidalit ni Jesus ngadto sa makatawhan nga nahitabo kini nga unag yung milagro. So mo na ito'y kapambit dungaling sa may kayong pagpautana suban may tungod sa drinking wine. Nya Brother Sok, sa dili pa ta mo ato sa unahan, na gipadala ni mga text message nga pangutana gikan ni Ignacio Cabanyero, Brother Sok. May gabi, Brad Sok. Mangutana ko, Brad Sok, unsa may hinungdan nga na-excommunicated man si Martin Luther. Paliw ko no, Brother Sok, si gikan ni Ignacio Cabanyero. Si Martin Luther usa ka pare nga sakop sa Augustinian, Saint Augustine. Unya mo lagi ni kalit lang to siya og kausab nga sa iyang pagbasa-basa sa Biblia iyang nabasahan nga pagtuo mo'y makaluwas. Tama na sa Biblia na sa unang suwat ni San Juan, pero arita sa Ebanghilyong iasin San Juan, Ulohan 3, studling 18. Nga mingon si Jesus nga kung ikaw mutuo kanako, sa bugos ni mong kasing-kasing pagtuo kanako, maluwas ka. So, naagid ay nga maluwas ang tao pinagis pagtuo, pero ang pangutana, pagtuo ba nga way buhat? Dili na sa namao. Kay si Santiago, Uluhan 2, tudling 13, 14, nga 24, ningon siya nga, maluwas bang tao sa pagtuo lamang. Away buhat, dili kayo. Ang tao, maluwas, pinagis pagtuo, ngay inubanan sa pagbuhat. Dunay duha kamatang sa pagtuo. Matod ba na Santiago? Ang pagtuo ngay buhat patay, di ni makaluwas. Pero ang pagtuo, giubanan sa buhat, makaluwas ni. So, giklaro ni Santiago. Og si Kristo sad ni klaro sad sa Ebanghelyo Juan 14:12 ningon si Jesus, sunda nga akong gihimo gibuhat. Kung nagabuhat kog mayo kana tungod kay mao ni ang ninyong pagasundon. Og kung naigugma mo nako matud pa ni Jesus tuman ng mga sugo. San Juan 14:15. So kining pagtuo diay nga makaluwas kung inubanan og buhat kay si Satanas sa Santiago 2:19 ngadto sunahan ingon mo siya nga ako dunay pagtuo. Mituo ko sa Dios ug nagkurug pagkanay ko sa pag-ila ug pagtuo kaniya. Ang ubang mga tao mutuo di man nila pagkapinag
kurog. Siya ni kurog. Pero ang nakaporke kaningon siya, non serviam Domine. I will not serve you, O Lord. Nana Santiago, Jeremias 2:20, ang yawa di ay mutuo, pero dili mutuman sa kabubuton sa Dios. Ay ang kabubuton mo iyang naulipon siya, siyang kugaling kabubuton. Bosa, dili siya maluwas. Kung doon ay mingon tanga, tuo lang ko, pero di ko mabuhat, maliwatan ni Satanas, di ta maluwas. So, kinanglan yun ang pagtuo nga doon ay buhi nga pagpadayag sa itong gugma nga mong pagtuman sa sugo sa Diyos. Muna ito ipaambit mo ni unang sayop ni Martin Luther. Ang yan lang niya og sola fides, faith alone. Faith alone. Kaya sola scriptura, the Bible alone. Kaya di mo na mahimo kay naa sa Isaiah 34:26, ningon ng Diyos, basaha ang libros kamatuoran. Kaya ko'y nagsulti ni Ana. O guway usan ining nakulang sa iyang kauban. Sa to, the Bible itself, doon na siya kauban. Doon na kauban. So, ni kaubas sa Biblia. Diyas wag kong tugon gisultinan San Pablo na sa 2 Tesalonica 2:15. Mauning tamdanan nato sa pagtuo. Nagyatag sa Ginoo kanato. Unsa man ang balaang kasulatan o ang mga pulong nga gilitok apan wa masuwat moringan lag holy tradition. Puong na sa Dios pero wa masuwat. Kaningon si San Juan doon na pa'y dagkang gihimo si Jesus nga konsuaton pa dili paigo ang kalibutan nga kabutangan sa mga libro. So doon ay gihimo ni Kristo, doon ay gisulti ni Kristo, nga wa na masuwat, mo nga lang itong holy tradition. Mo na kauban sa Biblia. O ang magisterium, ang buhing magtutudlo. Ngano? Kaysa 2 Pedro 3:16. Mingon mas San Pedro, doon ay mga suwat ni San Pablo nga dili masabot, lisod sabton, ingon siya. Busa, kinahanglan ta og magtutudlo. Kay lisod sabton. Mo na nga, doon ay magtutudlo mo na nga itong nganlan og magister, teacher, o ang Ginoo nagpaibaw na nasa buhat ningon ang Ginoong Diyos nga kadtong mga tao nga walay kabangkaagan kinahanglan doon ay mutudlo kanila mao mga pangulo simbahan. Nasa buhat 13 versikulo 47. Ngamingon San Pablo, kita nga mong sakop sa simbahan. Kita mong kahayag sa mga hintil o kita mong kaluwasan sa kinatumyan sa buta, sa yuta. So, natusabot nga kahayag mao ang mga pangulo simbahan nga magtutudlo katong mga tinunan sa simbahan makatudlo sad. So, mao ning kauban sa Biblia. The Bible, the partners of the Bible, the companions of the Bible, ang holy tradition o ang magtutudlo sa balang kasulatan. Espiritu Santo, niya gamit ni San Felipe, meaning the apostles are teachers because they are moved and inspired by the Holy Spirit. Balik ta ni Brother Aling. Unya brother, so nagisgot man ka ining may tungod ni Martin Luther kay imong gisgutan nga Bible alone. So doon ay mga issue ana nahitabo na unsa may nahiuna sa pulong sa Dios o sa iglesia kung simbahan nga gitukod ni Kristo. Unsa man imong explanation ani brother so kining hay may kauna sa pulong sa Dios o sa simbahan. Paleho ko no brother so. Unsa may simbahan. Kaya naman sa Efesos 5:23, ningon si San Pablo, ang simbahan mong lawas ni Kristo. Si Kristo mong ulo sa iglesia.
o siya magaluwa siyang iglesia. So looking at the church according to definition done by St. Paul, wa din na magkabuwag si Kristo ng iglesia. Yan si Kristo diha naman nadaan. So wa pang kalibutan, wa pang langit ug yuta, ako mauna, matud pa ni Kristo. So wa pang langit ug yuta, siya mauna. So with that, Christ as the head of the church, una gyud ang Ginoo nga namong ug ang pung si Ginoo. Muna nasa Salmos 34:6. Tanang mga butang sa langit ug sa yuta nagahimo pinagi sa pulong. Og ang mga butang sa kalibutan gihimo gihapon pinagi sa mga sa pulong. Muna nga maingon nato nga ang pulong duhay kahulugan. Ang pulong mao ang spoken word or written word. Ontological word, and that is Christ as the person. Kaya kanangan ng ontological, the being or the nature of Christ. Muna nga lang ontological Christ. Kanang buhi nga siyang pagkasiya. Ang iyang lawas, mga iglesia. Mga nga, ang mayon na to, kung ang Kristo o ang iglesia o Sara, sa pagkangan nga siya mo'y ulo, na naadihang iglesia kaniya, natural, nga naguna ang pulong o ang pulong usaraman niya sa simbahan. Usaraman ang pulong niya sa pagkasimbahan niya. Kaya si Kristo man ang ulo o ang simbahan ng iglesia mong iyang lawas. Pero pertaining to the existence, ang simbahan natukod man ni Kristo sa Anyo 33. Tuis Petrus it superhang Petram, edificabo ecclesia meam, it porti infre non prevalibunt iam, ego sum mobiscum in omnibus nibus usque ad secula seculorum. Murang mabasa na to sa San Mateo 16:18 ngantos 20. Ikaw Pedro ang bato. Ug ibabaw ning bato pagatukuron ko nga akong iglesia nga ang ganghaan sa impierno maglutos ug kamatayon dili makadaog sa akong iglesia. Kaya kung magauban kaninyo kanunay kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So the church and Christ are only one. So kung mingon ta nga ang pulong nga nag-una gyud mao katong namulong nga maong the ontological Christ, persona ni Kristo. Pero sa pagabot na sa panahon sa pagtukod niya, natural nga ang simbahan mo unay mopili pila ka libro, unsa mga libruha nga gilamdaga sa Espiritu Santo, nga ang maong pagpili gigiyahan sa pagpili mismo Espiritu Santo, pila 45 ka libros daang tugon, 27 ka libros bagong tugon. Pila tanan? 72. Sa Anyo 200, wapan mataos Kristo, namugna na daang tugon. Anyo sa kagatos sa panahon ni Kristo, niabot sa bagong tugon. So, muna ang inganlan nato, the Bible, the Scripture, the written Word of God. So, the one responsible, very primary responsibility, malingkod yung kayong pagka-sinugdanan ang simbahan. Kay siya may nagtapok, siya nag-ila, kaya nili ang linamdagan. Pero as the speaker of the word, nagunagis Kristo, kaya siya verbum Dei man, the word of God. So, therefore, kanang pulong sa Diyos, verbum Dei, mga pulong nga gilitok sa Diyos, naguna na, wa pa ganing kalibutan. Pero in the sense of the unity of the speaker and the verbum Dei, ang pulong sa Diyos nga mos Kristo ug ang ibsibahan o saraman. So, mao na nga i-qualify na to sa pagangan, sa mamumung, kung paganing langit o yuta, diyan ang pung, nagunagin na siya ang pung, verbum Dei, that is Christ.
Unya, paghanin niya, nahimo na ang usa ka unidad kung paghiusa sa simbahan ug ang ulo sa simbahan mo si Kristo. Mo na with regard to the book, the material book given to us from God by the instance of the church, makaingon ta kining Biblia ang sunod na existence paganin na ni Kristo. So mo na aling masabot nga ang pulong sa ng mga pulong nagunag gina kayo pangkalibutan diha naman na siya. Pero kung magkisgot ang pulong nga sinuwat, pulong nga gihanay na o giilang nga linamdagan, naguna ang simbahan. Kay mo may naghatag ka na to ang simbahang Katoliko sa ngadto sa kalibutan, din sa kalibutan, ang simbahan. Ni Martin Luther, we Protestants, we are so much indebted to the Church, Catholic Church, because without the Catholic Church, we Protestant do not have the Bible. So nakautang tagdako sa simbahang Katoliko. Kaya kung wa pa ang simbahang Katoliko, kita mga Protestante, wa tata makailagon sa Biblia. So mo na ang kamatuoran. Sa to pa sa imong explanation akong sabot, Brother Sok, og mahisgot tag pung wa pa isulat unang pung, pero kung the written words of God una sad ang simbahan or iglesia. So mao na ang buti pasabot nga ang Biblia nga that is the written word of God. Sa to pa mo'y nawahi sa iglesia nga iya ni Kristo. Kaya i-compile naman ang imong explanation ba, Brother Sok, may akong nasabtan. Nya, sa to pa, matod mo sa 33 AD nga gitukod ang iglesia. So, unsa man dayang tuiga nga nahuman gyud og ang nag-compile nining Biblia, unsa mang tuiga ang paghuman ini. Sa tuig 200, wa pa matao si Kristo, na-compile na ang Bible. Niya sa pagabot sa mga usa ka gatos ka tuig dinhi na si Kristo, humana siya matao, human siya mamatay, humana banhaw, humana masaka sa langit. Mga 100 years. Sa ito pa ang 200, anyo 200, year 200 before Christ, diyan ang Old Testament. Ya 100 AD, Anno Domini, sa katuig, o sa kagatos katuig, sa panahon ni Kristo, diyan na sad ang Bagong Testamento. Muna siya ang katiguman sa Old and New Testament. Ya kung ang Old Testament ra din na tumawag Biblia, kung New Testament ra din na tumawag Biblia, kaya ang Biblia is a book, usa ka libro nga gilangkuban sa duha, daan ug bag-ong nga tugon. Bago rang tugon dili na Biblia, bagong tugon dili na Biblia, pero magkausa na sila mo nga natog sa Griego ta Biblia. Ang reading ng ta Biblia, the books plural na, kaya ang singular na Biblium, singular man na siya. So ta Biblia, the books, mga libro na. Mao na nga lang daan og Bagong Testamento nga in the reality and truth that happened, it was the church that really offered this book, the Bible, to the world. Mao na nga without the Catholic Church, in the instance of God's way, siyang paagi paghitabo ang simbahan gyud mo'y naguna sa Biblia kanang sinuwat na. Pero ang Biblia nga maingon na to mga pulong sa Ginoo pamasuwat, naguna na siya. Naguna pa gani sa kalibutan, naguna pa sa upamahimong langit ug yuta diha na ang pulong nga wa pamasuwat, verbum Dei. Mao na si Kristo ang buhi nga pulong. Kanya galing sili patamo padayon dunay ato sang greeting sa ngita mo ni si Brad Alex Basig, usa sa aktibo kayong Catholic Charismatic. Brad, so katong libro ba nga yan lang og Armadura di Beda. Gusto kay ming mubasa kay 7 ka libro nga giusa lang.
Iya katong kaagi sa mga santos. Ngutaan namin niya na kay ug kadtong taming ug argumento bibliko ang Catholic defense. Nangita mi niya na Bradsok kay daghan magud ang mga pangutana nga malisod sa sabton ug didto giandam na ang mga tubag. Mo nang asa man nato makuha. Ang atong libro na mabutang sa ginganlan nato og Cebu Archdiocese Book Center. Kung matubang kas katedral, Cebu Cathedral, dapit ito na museum building. Sa mga building na asa sa silong ang Cebu Archdiocese Book Center. Naada ang daghan kayong kopya na sa kining katinawas pagtuo, taming argumento bibliko, kaagis mga santos, ug armadura de pena. Ya, mo lagi atong mohangop na itong matuta na si Juanelio Bernaldo. Iya ngan, pulos ngan, way apelido. Pero apelido niya Bernaldo. Niya uban niya si Sister Lorena Gabini, Sister Annalyn El Bolingo. Yang numero yun nga makontak, karitas landline, sinamo siya sa Liti, Cagayan nga gusto mo makontak aron mapahatod ang inyong order na sa landline 253-3642. Uli ko na to. 253-3642. Again, 253-3642. Yan doon na sila yung cellphone number. Nga muning masunod, 0935-863-3951. So, isululi na to para malistang nagkuha pag notebook o ballpen. 0935-863-3951. Last 4 digits, 3951. So, diyalan nagdoon na mo yung order with your order, maka sinabtan na mo, may mong ipada o may mo sagmaraon ipakuha ninyo. So, appeal na to sa atong mga pag-recognize ng atong mga kugihan, malamon, mapamsanong nga tigpambit si Brad Adam Amper, Presidente Catholic Faith Defender Cebu Chapter, sila si Brad Jeffrey Quillosa, Steve Buti, Carlo Badinas, Dennis Abarquez, John Porca, ya si Brad Aureliano Aling Macalso, ya pa si Brad si Tony Canelias, Primitivo Undag, o si Jung Chua, ya si Julito Palen, Julius, doon ay buutan ligdong huwis sa korte yun, si Judge Julius Hubos, o si Brad Dodoy Gato. Mga talam doon kayong taga Matalom Liti, nga tigpaambit sa mga kapilya, mga invitasyon, lipay kay sila. Kay si Judge Julius Obos, Katoliko man, bansay sa pagkatoliko kay gusto mo sa siya nga mapaambit sa pagtuo. Pero just the same, this young man is very justice. Sa ka huwis nga makiangayon. So, sa na atong mga amigo nga appeal sa atong pagpaambit. Si Brad Surping Algeres, San Fernando. Iyang kapikas, ligdong, buutan sa kayo, tinabangon kayo sa mga pare. Ang pare diya sa San Fernando, Cebu, south of Cebu, si Monsignor Alfredo Romanelios, Milton Medida, o si Ayol Alyar. So, kini sila magtinabangay gyud sa pagtabang kay abot na dito ang
Cebu Caritas tabang sa mga bus nga naginahanglan. So ato sang greeting sa atong surging amigo nga si si kining Cesar Liendes, si Fi Barino, Sterlito Barino, o si Janjan Tan, mga kaigsunan nato sa Catholic Faith Defenders. Uban pa sa umang mga chapter din nato manganlan, sila si Sister Emily Albano, may nampuon, o si Emily Cabrera. So, Luli Ilaya. So, mo na atong gi-recognize nga atong mga pag-ampo alang kanila, sila mga padayon sa pag-uban sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Balik tani dong aling makaso. O ato sa day great brothers, so atong amigo kayo nga City Councilor de Talisay City, Cebu, nga kanunay siyang nagsunod sa atong programa ganina dito siyang office. Ingon siya nga kanunay no siyang nagsunod sa atong programa si Konsehal Rudy Cabigas. Paring Rudy, may gabi diha sa imo kanunay pagsunod sa atong programa ang payag pang katinawan sa pagtong Katoliko. Nya si atong kaubang lay minister na si Brother Salmi Dilbo de Lagtang, nya si Brother Juscuro Ginoo nga sige sa sunod sa atong programa ang katinawan sa pagtong Katoliko. Nya brother, so doon ako'y na bantayan nga isyo nga akong natanaw diya sa Facebook. May tungod lagi ni Virgin Maria. Ang iyang gingon nga nganong magampo mo ni Virgin Maria, kapatay naman na inyong nang sugoon. Ni ikaduha na sa niyang isyo nga unsa ko mo nga inyong nang giila nga Virgin, nanganak ko na unya naiba na. Sa tupadi gyud na siya Virgin. Matud pa sa ilang analysis or ilang issue may tungod sa mahal nga Virgin. Palihog ko no brother Sok, unang issue nila nga si Maria nganong magampo man ni Maria, Santa Maria, nga namatay naman na. Di na pwede kunong ampuan. Nga, ikaduha sad, nga isyo nila, nga dili ginobirhin si Santa Maria. Kanang ato kunong mga pagtulunan Katoliko, mura kunong pagano. Palihog kuno brother sa Atong tubag dungaling sugo sa Ginoo, no? Atong mabasa sa Salmos 96:4. Nagingon si Mr. David nga ang labing hataas nga pagsimba yatag na to sa Diyos lamang. Kaya siya mong labing dako, labing magagahom, labing hataas nga way sinugdan ug way katapusan. So the highest worship shall be given to God alone, meaning addressing to the Trinity, the Father, Yahweh, the Son, Jesus, and the Holy Spirit. Usara man ning ilang pagka-Diyos. Matud pa ni bantugang teologo sa Subo, Monsignor Cayetano Hilbolingo, so kanang Trinidad usara na ka pagka-Diyos. Dili na to. Kung ang usa ka persona nga mahan, Diyos, ang anak, Diyos, ang Espiritu Santo, Diyos, usara na ka langkob, wa na ma-dibay-dibay, wa na bahin-bahin. Pero ilang tagsa-tagsa ka individual person, mo na siya in relation, tulo na ka persona, pero usaragit ka pagka-Diyos. Di man nga kung mamatay ng usa ka persona, nagpatay hasta ang amahan, hasta ang anak, because they are only one in Godhead. We can see that Christ died on the cross, but His divinity, His Godhead, did not die. Only His human nature. Munang pong ni Monsignor Cayetano Hilbolingo, niya parehas sa nasgisulti ni bantugan nga teologos kalibutan nga mo si Santo Tomas Aquinas. Mo na nga ilon na siya. Niya sa imong pugutan na dungaling may tungod sa Virgin Maria. Virgin Maria. Nga ang atong mahal nga Birhen dili ni
planos kalibutan, planos makinanmanong tao, planos sa Dios nga kinahanglan nga tubson ang kalibutan pinagi sa dugo. Nasa Hebreano 2:14 ang anak nakaambit sa kinaiya siyang inahan. Og pinagi sa kamatayon, maluwas ang katawhan sa kamatayon. So referido ni Kristo nga sa pagbuot samahan hatagan siya kaduhang kinaiya nga lawas pagkatao. Muna si Kristo nga natawo ni Maria, Diyos mat si Kristo, may mong tawgon si Maria ang inahan sa Diyos. Og si Kristo nahimo ng Diyos og tao nga matuod. Og di mahitabo nga ang Ginoo mupili og usa ka inahan o sudlanan sa manunubos nga labing hingpit kung kanang maong sudlanan hugaw, parehang baso nga hugaw. Yan ay tubig nga gika sa tinubdan, imong gi huwad sa baso nga hugaw. Kantong tubig nga tanlas ug hilabihan ka lami imnon mawa tungod kay nasambog man ang hugaw sa sudlanan di container hugaw man. So mo na nga sa Kaalam 1:4 nagingon nga ang kaalam nga mo si Kristo dili mo puyo sa lawas ug kalag nga makasasala. Ergo si Maria nga gipuy-an ni Hesus limpyo gana siya. Wa na siya buling sa sala ug gitagna na sa propeta. Nasa awit 5, awit ni Solomon kapitulo 4 versikulo 7. Matahom o ang hinigugma ko matud pas Ginoo o way buling diya kaniya. So si Maria pure and chaste, wag buling. Ug matud pa sa tagna ni Ezekiel 44:2, dunay usa ka pultahan nga moagi ang Ginoong Diyos Israel. Usa ka pultahan nga moagi ang Ginoong Diyos Israel. Ika agi na sa Ginoong Diyos Israel, sirhana. Wa na ilaing moagi pa niya na. Si San Jeronimo Bantugang ngayon na to, commentator the Bible. Ningon siya nga, that gate kanang mong pultahan, way lain. Mao na ang taguangka ni Maria Berhen nga moagi ang Ginoong Diyos Israel, sirhana. Munang usara. O gitawgan na siya Birhen. Nasa Isaiah 7:14. Ang Diyos Giyod may muhatag milagro. Nga ang Birhen manamkon. Ang Birhen manganak. Ang iyang anak paganganlag Emmanuel nga nagkahulugan og Diyos kauban nato. Tanawara ang sentences. Birhen nga nanamkon. Ang babae nga manamkon di naman ang birhen. Birhen nga nanganak. Ang babaeng manganak samot ng dili birhen. But the Blessed Virgin Mary is somewhat addressed to that. Birhen nga nanamkon, birhen nanganak, kay limpyo gyud. Wa gyud bisag gamay na lang sala tungod kay diya pa siya sa tiyan siyang inahan. Gihatag na sa Dios. Gibuga na sa Dios. Ang ingan lag grasya nga makasantos diya na Maria. Kung siya buong ni Angel, Gabriel, ang amahan nga mo siyawi, Gabriel, isulti ni mong babae. Isulti ni kang Maria. Ako ning mga pulong, pero ikay mo sulti nga to ni Maria. Mo siya ni Anto San Gabriel, ningon kang Maria, maghimaya ka Maria. Tanawa, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, mulahan ka sa kababayan nga tanan. Tiyaw na, maghimaya ka Maria. Himayaon si Maria. Niya puno sa grasya, puno, walay luna ang sala, na ibaso nga puno ng tubig, imo ng timplahan og lana, amo awas ng lana, kay puno naman. So, full of grace, gracia plena. Why? Because God is in you. Diyan mo ang Diyos, nga si Kristo. Muna nga, wag ni buling way bansa. Niya kampuan bang santos, kita mingon, sundon lang itong Ginoo. Huwag mo nang sundon ng Ginoo, ningon mag-Ginoo sa Exodus 20. 20 niya, 1-3. Akong Diyos, sugwa na ilain. O gayo mo pagsimbag lain, gawas ka na ko. O, na tayo lang simbahon. Kay siya raman. Pero ningon mag-Ginoo, kung banday ng isulti sa Ginoo, kung ako ganin musulti, tinuod na. Nga kung itinguha matuman. Asa na mabasa? Naa sa
libro ni Isayas 14:24. Ang Dios mingon, ang akong gitinguha matuman, ang akong gilantaw may tabo. So gisultis Ginoo, matuman, tinuod, ningon man Ginoo. So usa ka balaan, Diyos nun, may nampuon, may natagon, way buling, way mansa, usa ka tawo nga way kaulag, usa ka obispo sa Philadelphia. Ningon Ginoo, kanang obispo sa Philadelphia, balaan na, simbahan na ninyo. Duol kamo kaniya, luhod at ubangan niya. Kay gakson ko na siya aron pagpaila nga ako na igugma kaniya. Simbaha siya. O, sugo naman si Ginoo nga ang santos simbahon. Wala nga dili na asa. Kay sugo mas Ginoo masimba tag balaan. Nya si Maria, balaan sa mga balaan man. Kunya, nasa Biblia, makampo ta sa kasantos nga tuon nas kay tasan. Bisan madunot na yung lawas, pero buhi man siya dito. Nasa Lucas 16:27, usa ka tawo nagampo kang Abraham, nga dugay nang namatay. Pero buhi diya ang iyang espiritu. Amahan nga Abraham, nangamuyo ako kanimo, kaluwi ako. Amahan nga Abraham. Ngayon sa Abraham, isulti, maminaw ko kanimo. So usa ni katawo nagampo, ang iyang giampuan, tuwa na sa langit, tuwa na sa kitasan. Nga mao si Abraham, although nasira ng langit, pero diya siya sa ginganlan o sino di Abraham. So kahimtang ni kalipay, pero dili pa katong langit nga gipuy-an sa Ginoo nga makakita na taniya. So balik ko na to, na mabasa na nasa Daniel 2:46. Si Daniel nga bayani nga nag-ayo ni Hari Nabucodonosor nga nabuang na tungod siyang bisyo kasalanan ug giadto ni Daniel ug gitambalan na ayo nahimo ng sound and healthy kabalik siyang gingharian purti niyang lipaya. Ug pagbalik ni Daniel nagdanggan si Nabucodonosor ang hari ug mihapa ug misimba ni Daniel. Tiyo mo na. Ug mingon si Nabucodonosor, "O Daniel, ang imong Ginoo mong Dios sa tanang mga hari. O Daniel, ang imong kaalam ug kaybaw iya sa Dios nga imong gisimba ug ako nagasimba kaniya." So lingo-lingo si Daniel, abi na ko ako imong gisimba. Ang gisimba di ay ang Dios. Kaya namas Biblia, nasa 1 Tesalonica 12:1, nag-ingon, kung magasimba ka sa mga santos, ang imong gipasidunggan ang Dios. Kung nagasimba ka sa Dios, imong gipasidunggan ang balaan. So naagi di ay nga masimba ang balaan. Sa Santa Maria kay balaan, masimba na to. Yan ang pagsimba nga, dili pareha sa gitason sa ginganlan natong latria. The adoration. Ang simba na to nga santos mo na veneration, pasidungog sa pag-ila nga sila nabalaan tungod sa Dios ug sa atong pag-ampo kanila, mutabang sila sa atong gikinahanglan. Mao na ang saysay pahayag des Biblia. Mao na ito katubag sa pangutana ni Brad Aling ang pagkabirhen ni Maria o nga kampuan siya o nga mga santos. Ni brother, so dunay ni tawag ganina, ako lang ipaibaw sa nagtawag ganina sa atong caller. Palig lang dili ko ka tubag kay atong gamit sa monitor sa dunay mo text. So kung kinsa to'y gusto nga mangutana, pinagis ka i-chat lang, pinagis sa Facebook live banta sa DYRF, live banta sa akong account, personal account, Aling Bacalso, Aureliano Aling Bacalso, ug live banta sa account ni Brother Socrates Fernandez. So i-chat lang palihog aron atong matubag kung sa inyo mga pangutana kaya sa atong programa karong gabi una. Nya Brother Sok, ningon si ilang follow-up kay ngano lagi di gyud mahitabo nga kay naa sa Biblia kay isulti dito no sa San Marcos nga dunay mga anak na lalaki, babae si Santa Maria. Nilibagan na si Jesus niya anak ni Maria
ug ni Jose nga panday ug igsuon sila si sa to yung mga anak to yang isgutan sila si Cleopas aw sila si Salome sa kinsa ba Doon ay brothers? usak si Santiago, Santiago ikso ni Judas, anak ni Maria. Nasay Santiago nga igsuon ni Juan, anak ni Zebedeo. Kining duha ka magsuon, lain mag-inahan. Lain gaman ang usa, ang iyang inahan Maria Singan, pero ang iyang bana Zebedeo, mo ni Santiago and John. Niya kadto si Santiago ug St. Jude, ang iyang inahan Maria Singan, pero ang iyang amahan mo si Alfeo. So gingon din nila nga mga igsuon ni Jesus, pero ang relasyon ni Jesus nila iyang igagaw ni Jesus. Kaya kini si Maria nga inahan ni Santiago ug ni San Juan, igsuon naman o mag-agaw rag tagsa siyang inahan nga si Maria, inahan ni Jesus. Na sa Ezekiel 11 versikulo 15. Nga batasan sa mga Hudiyo nga kung pareha mo mga patriarka ang iyong itawag usa aya kung igsuon. Kung pareha mo lalawigan diya sa lalawigan sa Israel ang tawganan nyo aya, igsuon. So, bisan og mga igagaw, mga parinti, parehag kaliwat, ang ilang tawag na igsuon aya. Muna nga, nasuwat, kultura na sa mga Hudiyo. Kung sa paingon nila nga si Jesus doon na mga igsuon, dili na anak ni San Jose o ni Santa Maria. Lain na ginikanan. Kay si Santa Maria, sumalas balang kasulatan, ang iyang anak, bugtong na sa Zacarias 12:10, sila nga naghangad kaniyang gilansang, magminatay sila sa pagminatay sa kagul tungod kaniya nga anak nga bugtong. So kanang Hesus nga gilansang, anak nga bugtong gani way lain. So mo na ito'y katubag sa pangutana. kana bang nagpahuway sa karong nga Saturday Brothers Hope nya ako na tanaw diha sa Facebook ang ilang isyu nga si Constantino mao gyud nag-usab sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo ngadto sa Domingo. Then doon natay buot nga analyson ana Brothers Hope kaning Saturday ug Sunday diha na ba ni panahon sa ni Constantino Brothers Hope na ba ang kalendaryo ana nga na ang Saturday ug na ang Sunday? Palihog ko no Brothers Hope. Panahon ni Constantino doon na kay ang panahon sa pagmando ni Constantino 228 to 337 Anno Domini. Sa ito pa diya na doon na kalendaryo. Pero ang tinuod dili na tinuod nga si Constantino mo nagbalhin gikan sa Sabado nga tos pagka-Domingo. Ang nagbalhin niya na mong Ginoo na sa Santiago, Hebrewanon 4:8. Kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Lain ng adlaw nga ipapahulay. Ngano kay way nakatuman sa adlaw o adlaw nga Sabado ang iyang mga gidili, way nakatuman sa Exodus 21. 14:15 patya bisag kinsa kung magbuhat bisan unsang buhat sa adlaw Sabado patya diyan tayo na munit og kahoy tungod sa kagutom maglungag nasa numero 15 32-34 guyod pagsaylo sa koral sa wall of Jerusalem gitamangag bato nabuak ang nisyagit sa kagul ang asawa ug mga anak kay para man to tay ilungag sa kagutom nila pero adlaw mang Sabado nakaingon ang asawa unsa maning balaura mas bugat man og salaod pagkasalaod ang mamunit og kahoy kaysa pagpatay nagipatay nila nalipay sila kay dili sa ang ilang pagpatay nya ang sala ra gyud atong ako mana matupasawa namunit og kahoy so ngalan na og
na wagtang ang ginganlag katuyuan sa balaod. The ratio legis, the reason of the law, kay the law is made and crafted to help man, not to destroy man. Kay tuyo sa balaod mo pagtabang sa tao, dili pagnundod sa tao. Mo nang dunay panultihon sa karaan nga ningon ubi ratio legis sisat, lex sisat, kunang kahulugan sa balaod nawa na panungon ng balaura. Kasi nagsulti si Kristo sad na San Juan 17 ngadto 17 versikulo 19 ang chase. Doon na mo'y mga balaod, himo sa inyong mga balaod, pero way nakatuman. Ya sa Nehemias 3:15, way nakatuman sa adlaw ipapahulay, bisan ang inyong mga patriarka. Sa Ezekiel 20 versikulo 21, bisan ang inyong mga anak, way nakatuman. So way nakatuman. Kay way nakatuman, unsay pong Ginoo, pohonongon ka ng balaod sa Sabado. Nana sa Oseas 2, unsi akong pohonongon ang inyong mga igpapahulay, ang inyong mga Sabado, pohonongon ako. Pohonong sa Ginoo. Yung pohonongon ganhin, di msugot Ginoo pareyo no na. Asa mabasa? Ezekiel 12, ya, versikulo 25. Kung maghimo kog balaod, tumana din na. Ayaw iyo swag-uswag. Kung naghimo kog balaod, tumana din na. Ayaw iyo swag-uswag. So mao na nga, pag ingong Ginong hunungon ng balaurang igpapahulay kay way nakatuman, niya doon na ipuli, hunungon ginang adlaw sa Sabado. Niya doon na igipon doon na Leviticus 23:29, ang unang adlaw sa semana. Adlaw ng igpapahulay. Adlaw sa pagsimba. Way buluhat tong bugat nga buhaton niini unang adlaw sa semana. Niya unsa man ang mahitabo? Pagkabanhaw ni Jesus. Nga San Juan 20, sitting at usunahan, nga gisaulog sa mga apostoles ang pagsimba, pagtigom kada unang adlaw sa semana in memory, paghandom sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna si Kristo kay nabanhaw man, 40 ka tuig, 40 ka adlaw man mabanhaw, kuyog man siya, musimba siya. So, sa balay sa mga apostoles nga nagtigom sa pag-ampong pagsimba, si Kristo sad may apil sa ingno nato sa pagsimba, although nga siya mo sa simbahon. So, mo na hinungdan nga, ang Sabado, gilis na nas Ginoo ug Domingo. Di nakakabasa sa Biblia nga human mabanhaw si Jesus, dunay apostol, ha? Human mabanhaw, ha? Human mabanhaw si Jesus, dunay apostol nagbuhay sa Sabado. Wala na. Kay ang ilang gibantayan o giampingan mo nang handumanan sa pagkabanhaw ni Kristo. Mo na dili si Constantino, o pamataw si Constantino, dihanan ng pag-usab sa adlaw ng Sabado nga gipahunong o gipulihan sa adlaw sa Ginoo. Ginganlan nag Lord's Day. Di ka kabasa sa Biblia nga Sabbath is called Lord's Day. Only Sunday is called Lord's Day. Adlaw na sa Ginoo. Mo nang adlaw sa pagsimba giipuli sa Sabado nga way nakatuman. Pahunungon ko na niyong Ginoo. Yang mga tao san nga uban amo nang padayonon yung Ginoo kinsa man mo labaw. Basa ang Jeremias 44:8. Magtandi na ganang pulong sa Dios ug pulong sa tao, palabihagid pagtuman ang akong mapulong niyon Ginoo kaysa pulong sa tao. Brother Sok, ni ay gipadala nga text message, Brother Sok, na chat nga atom ning kauban sa una, Brother Sok, nga kinumdum ko ani ako ning partner diha sa Tabukanal, katong announcers or reporter sa DYRC kani adto. Kani si Iliboy Dikdikan. Iyang patinaw, Brother Sok, mo niyang i-chat na to. Mayong gabi, pare Brad Sok. Si Santo Tomas de Aquinas, wa man tumutuo nga si Virgen Maria Immaculada Concepcion. Nganong na santos man to? Palihog tinawa ni, God bless. Pero nakaila ka ini. Kaila kayo doon. Dong dikdikan. Ili, no? Oh, Iliboy. Iliboy dikdikan. Butan ligdong kayo.
pabsanon sa kayo. Ibaw kung anong makatawag ko niyang mapabsanon. Sa uban lang panahon kita ta. Yes, ili dikdekan. Ang tubag mo nga, yes, St. Thomas Aquinas was really renowned philosopher and theologian also. Pero at the instant sa pagtuon na sa kagi sa kinabuhi sa Santa Maria, usato siya sa waden mo dawat nga Mary is sinless. Nga siya si Maria way buling sa sala. Tungod sa mabasa sa Roma 3:23 niya sa buhat Roma 5:12 ka ang tanan tao nakasala ug nawad-an sa maya sa Dios. Mosa kay si Maria tao, ningon man sa Lucas 1:47, ningon si Maria, nalipay ako pag-abot sa Ginoo nga akong magluluwas. Si Maria di ay nagpaluwas. Uwa pa siya sa kanong magpaluwas ma siya. Na may nga preventive salvation. Dili ka ng restorative salvation. Kana bang masakit ng tao niya doon hospital ayo restorative na. Pero ka ng wa pa masakit, gisudlan na nagtambal panagang mo nga preventive salvation. Mo na nadawat ni Santa Maria. O on the process of the time, si Santo Tomas de Aquino bowed his head. Niyukbo siya nga nay nasuwat ang gipili na nakong daan. Ang mga tao nga akong gitawag, gipili na nakong daan. Nya, gibalaan na nakong daan. Gihimaya na nakong daan. Nya, kinsa may katumanan ini, si Maria, gipili na ning daan si Ginoo. Gibalaan ng daan. Gihimaya ng daan. Nasa Roma 8:30. Moses Maria, nahigawas na ng sala. Dogling, salamat kayo. Sa ito pa, ang oras, Brother Sok, napamatay lain niya. Na ato nabutan ta sa oras, Brother Sok, sunod lang ni gayon. Panigusta lang ko ni Dong Ili Dikdikan. So, ko kayo nining mo batanon niya, may sa ganing mo paambit sa mga pung si Ginoo. Pero, ako nagtuo nga, Catholic faith, defender ka ba siya? Yes. Oras. Habdan ta sa oras dong alim, salamatan ni Dong Lapi, Dong Julius Kapatulan sa paghigayon sa pagsibyan nato nining katinawan sa pagtuong Katoliko alang sa atong kaluwasan. Magandam ta kanunay sa kalit, wa ta kay bao, doon ta sa talingkab sa kamatayon, pero kung naa ta diya ni Kristo, ang iisip nga kamatayon, mahimong kinabuhing way katapusan, kay dadon man dayon taniya dito sa sabakan sa gingharian sa langit nga di na ta matiguang ni na ta masakit wanay kagulanan hangtod sa kangturan way katapusan ang kalipay ug kinabuhing dayon. Pero sa impierno ang kasakit kainit sa kayo hangtod sa kangturan way katapusan. Simba ko mo nang ang Ginoo nag-ingon sa 1 Timoteo 2:4, dili ko buot nga dunay usa ka tawo may impierno, buot akong ang tanan maghinulsol mubiya sa sala kaya akong pagaluwason. Salamat kayo bani Dong Aling Bakalso, salamat sa atong mga technicians, engineer. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbuta po huning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Kadto tani Dong Lapi o de Dong Julius Kapatulan. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat.